May reklamo na ang mga commuter sa General Santos City sa kamahal kuno sa pamiliti sa tricycle. Busa ginalantaw karon sa lokal nga kagamhanan ang posibleng pagpaubos sa pamiliti. Gikan 18 pesos ngadto na sa 12 pesos. Apan supak niini ang mga driver. Ano ang report? Managlahing komento karon ang nanggawas sa social media. May tungod sa mahal nga pamiliti nga ginapangayo sa pipila ka mga tricycle driver sa General Santos City. Usa ang commuter nga si Lizel Badayos nga miangal na sa mahal nga pritihan sa mga tricycle. Matud niya, sobra-sobra kuno ang ginapangay sa ubang driver nga usahay, dili na makatarunganon. Kapag para sa kuha, kanang wala yung extra income bitaw. Kam naglalis bitaw may karon sa driver. Kay gusto na igigikan ko bula sunsik. So niya, ingon ako ang pamasay na nga isa sa kuha 30. Ingo dili man pwede na 30. Kay duol raman. Ingon ako pwede benching ko lang. Naglalis ming duha. Kay ano daw, kay sa ilaha po daw ang driver. Listo po daw sa ilaha nga ang pamasahe nga kulang po. Nakaabot na sa opisina ni Kagawad Dominador Lagari Jr., ang chairman sa Komitiba sa Transportasyon, ang mga komento sa kadaghanan, labi na sa mga estudyante, nga halos igo na lang kuno ibayad sa pamiliti ang ilang allowance. Kababayan, mga commuting public na tumatangkilik ng ating mga tricycles dito sa Gensan, naririnig po namin ang inyong hinaing at hindi po kami bingi at nagbubungol-bungolan. In fact, we have passed on second reading the resolution authorizing the issuance of motorized tricycle operators permit or franchises to the three-colored tricycle cooperatives. Subay niini, giduso ni Kagawad Lagari ngadto sa Motorized Tricycle Franchising and Regulatory Board nga gikan sa 18 pesos nga minimum fare, paubsan ngadto sa 12 pesos matag 2 ka kilometro ang pamiliti sa mga tricycle. Butang nga gialmahan sa pipila ka tricycle drivers, matud nila kulangon pa gani daw ang ilang ginakita matag adlaw sa pagpamasada, labi pa sa mahal nga presyo sa gasolina. Tanahon po nila ang sitwasyon sa driver. Kay kung ano na to sa among panginabuhi, kulang yun kung ibalik sa 12 pesos. So naara na niya kung sila may nagdesisyon sa transportasyon, sa pamasahe. Matod sa MTFRB, ila pang tunan ang sugyot nga pagpaubos sa pritihan. Gipaabot nga hisgutan kini sa ahensya sa sunod nga mga semana. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.